Di pa kaduga ni abot guys, gikan ko sa barangay hall. Ga PhilHealth another profiling. Kaduha mi nagbalik-balik ng profiling og PhilHealth guys. Ginoo ko, ara ng gutuma. Naari ka, Bert? Oh, Bert. Guys, magbuhat mig panagat guys. Muna siya oh. Magbuhat na pod mig panagat kay murag nilinaw-linaw man. Kahon. Buhat ag unag kahon guys. Ayun. Chinilas, bag-o pang chinilas oh. Amo ning gipalit bag-o kay ugdaan itaod guys. Matangtang man ang nylon nga pantok. Una siya nga atong hawiran. Butangan yun na siya sinilas guys kay mo anha ibutang ang taga. Unsa man tong palang redadon ani og aturar to ikon sa nanay isang al. Dadon ni dito. Sige. Dili to kataga nagama na to ron. Pito. Oh, na pa taur daghan pa dito kamutunan. Pwede ra po dog ako'y mo kuan anto. Ako'y magtaod. Palitan din nagpaon. Apa ba kay sobras kwarta ha? Di sa mamaon ron? Bawas bagyo. Ay, reserva pa din di karon. Kuan ako noy umaabot nga bagyo. Umano nga ang bagyong Igay na ako noy bagyong Palkon. Napay sukli is 500 doy, mana na? Doy? Kapapa na. Oh. Ay kog ako ani. Itak ang sa doy. Doy. Ikaw sa itak ang anang kuan ha? Sabaw rin. Ato buta na wag sabaw. Oh, gamay ra gud kay di mo papa og way sabaw. Nana may sagol ana. Nana poy magic sarap. Puro mi busy ani guys kay gikan ko sa barangay. Ja. Hinong gaduag bidaan ang among problema kanina lang pong sudan. Galuto pagahong bunso og sudan guys. Pasensya jud mo mister ha kay bawo ba ni tawanan ang hingwas kason man ni oy. Ini. Man. Oh, okay ra na. Tung dua ka tinapay kan? Oh, daghanas dong tinapa usara ba? Usara god. Usara long kay bisig di mo angay og sinabaw sila. Kay sabaw ra usara. Oh, nya lundi na og duha ka kuan. Duha ka Mickey. Di kantidad po ning gamag kahon no? Siguro tanang duha re. Oh. Usara ko nga tinapa. Di ba katong duha ka? Oh, ihurot. Naman timpla. Ako ra.
A few moments later. May TV. Iyon sa kanila. Hmm? Iyon sa kanila. Earphone ni may TV. Hello guys! Tingnan na yung paggamaong. Palangre guys, oh. Sayo ning mga taga guys kay gama man ni una. Wa man ni siya ipantok sa wala na ibutang diri sa kahon ba. Diya. Ako lang gibuhat daan kay nita pa mi og kabutangan aning panagat aning kahon. Kay isip pagpangitaan aning kahon guys. Nita pa pala kita ipalit or managinot ba sa mga silingan, mga putol-putol nga tabla, pwede na gampon o kuan kahon sa panagat. Ang ubangan aning panagata guys, sa laing lugar nga lanig kitang. Dire sa amo sa Valencia, palangri. Klase-klaseng isda ni makuha. Turay katamba, bao, bugaong, tuwas, mangsa, baho-baho, makakuha po ni og kanang kuha po ni glambay. Siyang unsa nga mukaon sa kaon, makaon jud makuha jud ni guys basta mukaon sa among kaon. Ang among kaon pod ani bulinaw, nukos, mangsi. Pwede pod og tulingan, hiwaon, pino paghiwa kay gagmay ra man kay ning nga taga. Na 5, 6, 7. 5, 6, 5 or 5, 6, 6 para lang na sa mga bisugo guys, mga tuwas. Kunya ang amuang yani 30 or 35. Ang amo po nga ani pwede 10, pwede po 12, pwede po 15. Pero mas nindot ang 12 kay dili kayo ila sa isda. Ano na sila. Magbitay ang paon. Aris kuan magbitay ang paon. Kunya pura na siya hayhayan padung dito sa laod. Magkumbabit lang man ang mga taga. Ya pura kag buta ani guys panagata kay ihog nimo isag kabatuan gadi mo kibog hay ni bato ihog lang na nimo sa laod. Pero katong na master na nga managat og palangre kanang ilang tester guys bugsay ba kanang bana kung mangita nagkabatuan or kalapukan kanirang bugsay kuan sa dagat ana bugsay kondisyon sa dagat ba ana kung magbiti-biti kuno matod pa sa among bana kung magbiti-biti na kuno ang tumoy sa bugsay kana kuno kabatuan ug dili magbiti-biti kalapukan kuno na. Murag mo tuo ko guys kay Alois Ginoo dili siya mosabot. Kay kung inganaan niya sa bugsay kung tunas laod, kung biti-biti, distansya siya mga 2 kadupa, 3 kadupa.
Wala mo biti ana pa ihog ang panagat. Nya ibutang tasog ani. Ay palang rilagay sog ani. Mo ni kabatuan. So, kabatuan ni nya sog. Ari siya taktak sa kini bato, ari siya taktak ari. Kung ang sog padong adto ari. Kay kung ang sog padong ari, basta kay ari skilad rin as bato. Tanani mo, ang sog padong dito, ari ka kilirang bato ha. Ang sog padong dire, ari po ka rin kilira. Basta kay, inanti ko po ng pagpanagat guys. Kining labi na ng panagat nga palang rin. Kanya ka ng uban po guys, na sa laod. Ang uban po, narapod na please bato. Kay naaman sila para ihog bitaw tangtangay sa bato. Nga laman ako nagkanang yung kabilya ba, pasubay po nila ani. Kung musabot na kinta aning bato, yun ana bato, musabot ana. Kung anong day na, day kanang bugan day nagyo, pagpuk sa'yo, maato naman sila, bugsayon pa lang na dito, anto mapuwas na siya sa bato. Mga na idea o, kanya mga panagata yung gamiton guys. Kaya tiguban man ko sa akong mister, kunya, ako pong na-discovery-an sa ilang pagpanagat, aning palangre. Kung magtagtag ang isda, guys, isda na, gabitay, anak. Ibutang, yan na po na dito sa, kuan sa, daydayan sa kayan ba? Murag, ana na po ng simod sa isda, hantong babungi, ang matangtang na. Kaysa imong kamut-kamuton, dili pwede kay, labi nag, tunukon, kisi-kisi, musukol ang isda. Ora nga ini kung kapwa sa isda, ipangudayin dito sa daydayan sa kayan. Anak, pagko anak hugot, bira, daydayan tantang na. Monay, ideya kong mamalangri guys. Kaya imo lang hinahinay, ana, tantang kamon. Kaya pwede, labi na sa mga isda nga tanak nitang mga bugaong. Upod guys, dili na natangtangon. Ilambos na mis kuanat. Ilambos ug di mada putol naman diretso. Kayo ibutang na nimo sa imuhang nilakon nga ingon ani oh. Ibutang nimo nang bakasi ana, wa na man gugut-gugut na sa imong panagat. Mo nang kuha ba niyo guys? Ha? Ang iyong taga 564. Diya, ang inyong nylon number 30 or 35. Ang inyong haod kanang pugdanan sa ani 12 or 10, pwede po 15. Ani. Nya kani po siya gut-gut, mas nindot ang banas kaayo gut-gut guys, kanang puro pala rabi ta mag-abot. Kay kung hilangon gud nimo, labi na kung magtaktak kanang pambot ra bitaw, paghugs bato, diretso nung timon ana, timon maghug. Kaysa itong hilang og gut-gut, yung magsige kagad nga ana, magsabod. Kaya ang pagpamaon gud aning panagata guys, ilalong, ibabaw, ilalong, ibabaw, ilalong, ibabaw. Kaya aron sa pang magpambot ka, diretso lamang ka kuan ana sa nylon ana. Unang dili pod lalim ning nganing panagata guys, kay kung sa puton ka magubot ang imuhang magubot ning lakon ani. Taas juga pasensya ani guys, para ani niburot ilubong gina nimo sidya aron na sidya dili mo kuan. Imo na siyang ilubong asa dapiti ang ana
aron dili na siya magubot. O dunay paagi pod kung bag-uhan pa ka, butangan nimo ni siya og bunbon. Kani mo bunbon ang panagat guys, kay aron inig-ana nimo ana dili madali nga magubot. Kani wa na mo butang ibunbon kay makamao naman nimo murag kamao naman nimo bana-bana og asa datit ang taga. Mao yun yung panagat guys, daan pa sa bago paminginyo. Mao yun yung gibuhi sa umbana. Karon kay medyo idara na po siya or nagkadagko na po mga bata na mo, kinanglan na magudmig ka ng mga extra income. Muna nga managat, mamanday. Si Mr. Mamanday, ako po mag-arrange sa taga. Pag pamaon, pag uli niya, matog na lang, pagka alas 4 kadlawon, mapapoy iyang iyahi sa laod. Makatog naman na siya, di naman na kapoy kay mapangbut man. Ya magika alas 4, muuli pod na og alas 7, labing dugay. Pila ra ka oras dito sa laod. Ya, pagkahuman ana, di naman magsuroy sa isda, na may labasero. Ako magatiman ako pamahaw pod. Pag magpamahaw, anak na pod siya managat. Ako pod, mangita na po ko mga extra income. Banday ko ba'y pabangan. Kanang trabaho sa barangay. Diya, magabi po guys, murakit pa dun ko. Manghilot pa dun ko o magabi kay iskila mo lagi kong hilot. Massage, tuog, reflex, pagwapa, pagkuha sa kubaw, pagpagwapa sa naong, pagpagwapa po sa buhok, na ito'y gamay yung kamahuan, o kanang flower arrangement. Pero ang master did na ko guys, kanang tuo, bughilot, o bunalain, na po ko'y gamay ana, gamay rapod. Bisa kung sila may mahimo na to ani guys, nga musuporta ni Mr. Nga naman dyan ang mga banag asawa, kanang todo support na binagdagan tag mga anak. Ito ang mga anak guys. Yeah. Mo lagi pinabangay. Walay kwintahay, pinabangay. Kay magkwinta ko sa trabaho, hindi away na. Isa po'y makalugar na mo panglaba. Isa labay rapod. Nga ni guys, may magkwinta o mga trabaho o piniguli sa amo ang kisay mauna mo magdungag may manglaw sa baboy, ero, manok, basta kay tinabangay ra. Nakuha na ninyo ito akong gimustra ani guys, kung sa katong ganahan maggama o ani mo na to kani siya guys, pito ni kakahon, pito ra makakahon ang kwarta nga mapalit, dito kakahon o usa ka kilo nga nylon. Inilo ang nylon tag 350 mo ditong kilo. Inja ayaw mo balit anang nylon nga kuan ulong kay gubot. Ulong ang iyong nylon, magbubot. Nya,
Mugama po mi palangri guys. Ani murag tag 20 man tingal to ba awan 5 kahon. Injo tanan igura may mo gama. 25 ang kahon. 25 ang pagpanaod lang ani. Lain na pong istorya ng magama intero pare ani. Lain na pong istorya ni. Igo na gugang mulaod. Ang bana pa magama pog sakayan. Kung naiganahan magpagamag sakayan na apod. Pwede ra pod ka ng murag inato ra pod, pwede ra. Inato rang presyo ba dili siya ngayog mahal. Ako mga estudyante, wa nga eskwela na kani para na gini nila panglawod pohon mo lang Ginoo. Kay wa man ron uma sa graduation ni Bagyong itong Bagyo ha. Kay gisundan ni basta ikatulong bagyo ron wa na gud managat ni kay isud kadyo og magpahiro-hiro ta itong lawod. Unja guys, mao na to. Salamat sa inyong pagpaminaw ning inyong igsuon nga nagpasabot kaninyo kabahin sa pagpanagat kay kining panagata guys ug di jud ka kabaligyan ni makasuwa ra jud ka. Di jud ka masiro ani kana man goy taon. Unja tun-an lang ninyo pag-ayo ni mga panagata. Ang mga tabang dyan ni ninyo, gamay rin puhunan. Ako na ning kamot ko guys, ug makamaupod mo kay malipay po ko nga labi na sa mga bagong minyo nga walang lingaw. Pagbuhat mingon ani. Kung dili mos dagming taga, ang tumos dagkong taga para pangmangsa. Labi na ugan ng daghang duot sa mangsi bitaw mga nukos so lami kay mga dagkong taga kay mangsa jud ang kuhaan na. Mao na to guys. Salamat sa inyong pagsilip sa ako ang channel o manghinaot ko nga sa sunod puhon maka pag-view na po ko laing mga panagan guys na aron katuhaan o nga mga maayong pagtulunan ngadto sa atong mga kaigsuonan. Bye bye guys! Bye bye!